loves! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, natin buhaton karon maghimo ta og face mask. Ang gamit ato is ang so wow! pwede na siya nimo mahimong panyo lang or himong face mask. So sugdan na nato mga loves, ibalik ko. So pinakauna na tong buhaton mga loves. Ato siyang pin on og pina-triangle. Kani. And then, kani siya. So, pin on na sad nato mga loves. Na. And then, kaduha. 2 times. Kang magpilo. Na. And then, i-fold sad nato. Bale. So, maggamit ta ani mga loves. So, mo na to siya. Gamitan na to siya ani. Kay face mask na itong buhaton mga loves. So, ato ni siya yung butang dire. Isasad. So, pagkahuman na itong butang diha, okay na siya. Gani na siya forma. So, need pa na nato siyang i-tali para magmukhang cute. Like that. Okay. So, this is it mga loves. Na. And then so, ano na siya. Ano na ako. So, dali na kayo. Kung wala mo yung face mask, pwede na ka ng panyo ninyo gamiton mga loves. DIY lang ta. Pwede na malabhan. And, so, i-try na to. O, diba? Wow! Nana kayo face mask. So, nice the face mask, diba? Ha? So, nindot kayo yung face mask mga loves. Pwede pag ito siya nimo gamitong panyo, di ba? Ang tangan siya nimo. Taran! And okay. So, if you like my video, please give me a thumbs up and don't forget to comment below and please subscribe my YouTube channel. Bye!